Ubay-ubay ka mga investor sa paluwagan scheme nga REPA sa Davao City ang nagpasang-at og reklamo human matud pa gisibat na ang ilang kwartang gi-invest. Ani ang report ni Argil Relator. Gidagsa sa mga tao kining dalan gawas sa usa ka balay sa giingong nagdumala sa usa ka investment scheme nga REPA sa Agdao, Davao City. Buot matud pa kuhaon sa mga nagbutang og kwarta ang ilang na-invest. Ganing Lunes sa buntag, ubay-ubay sab kanila ang nidangop gawas sa buhatan sa Davao City Anti-Scam Unit aron pasang-at og reklamo. Usa sa mga nag-invest sa REPA kining si alias Jane nga nakabutang og sobra 1.6 million pesos. Kwarta nga gikan na sab sa iyang mga downline. Maayo man kuno ang dagan sa release sa kwarta kaniadto apan sukad ni adto October 7 dili na nila makontak ang nagdumala. Unya kana si Edna Kasha, sila Jerica Kasha, Christine Kasha o kana sila na nagpa-admin didikit og mga dagkong paluwagan para maka murag mga scam siya sir. Pati ang mga admin diri na mga legit sa Davao na tinuod na nagapaluwagan, gipang scam pod niya, gipang dagan niya ang kwarta. Problema sa mga reseller kay sila ang gadumbol karon sa ilang mga downline nga buot kuhaon ang ilang kwarta. Sa inisyal nga pagpanubay sa anti-scam unit base sa gibutyag sa mga nagparangat og reklamo sa ilang buhatan, paluwagan ang scheme niini. Nya dayon kaning admin mao ni nagdala sa kibali authority no sa operation. Kay ang amo magsambutan ni murag inverted nga pyramid gihapon ang dating. Sa karon, parayon pa sab ang investigasyon sa Securities and Exchange Commission kung SEC 11 sa scheme sa maong paluwagan o kung rehistrado ba kini kanila. Parati naman namin sinasabi na si SEC, hindi namin mababalik yung pera ninyo. Hindi ko wala kaming promise ng gano'n. So, kailangan talaga nila mag-file ng case before the court para mabalik, kung gusto nila na mabalik yung pera na nilabas nila. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.